morning. Happy Sunday guys, sa malamig panimba. Mama nabilin. Mama nabilin na sa mama. Sige yan, panahon na. Haloy sa Ginoo, nakasimba na mi. Yo! Asas mama? Ngatikan? Ay lang latiki. Ayo. Nahugawan na na yung mga ginisang to sa top. Isang ko yung mga diyan. Lokluhon po ng Gutrafon 366. Nga, musang ka message ah. Pare! Ino pa duga ka tuway bawat. Happy guys, pangit oy. Nansa ka? Happy Sunday pangit. Lipay kay Sija. Magkikiyay. Lipay ka dyan Sija, nakakita nato. Ah, grabe gun na dyan kay Kiyay gun. Dagan na dagan. Ay, nagarsata ako si Pangit. Nag-looy. Guys, happy Sunday na itong tanan guys. Na namiss bahay, nakauli nami. Hindi ka nagsimba. Hindi, timo sa ta kaya po sa kuto-kuto. Manglaba ko ron sa kuanigyan uniform. Gapon ako nakapanglaba. So, sangkat tutak. Nalabuhan na po. Duay katapusan. Nasa raman itong ato ang timo. Asa raman gato ang timo. Imo manggitaguan. Hinani mo ipatimo. Imo manggitaguan. Mama, ano yung ako ng pingilan? Namalit dahil may datukuan guys. Timo. Diya, amang ipalitan si mama kanangutan kay agang lutuon karon munggos na nako gibabad ang munggos para dali na si Jaa latanan ba. Manay magsidanon ron. Diya, namalit mi kuan guys, saging tundan. Magsige taga ano kuan guys, saging kay kuan kuno na pangtaas kuno na kanani potassium sa atang lawas ba. Guys, timo sa ta guys. Uy, imo lagi nang ibirana. Ang kanda ni kanawar dyan eh. Ha? Kanawar na ni. Ni kanon. Wala din mo kunig latik. Kaya po ng latik. Nilatan nga kuan guys, monggos guys. Wapa siya ning humok. Ato sa nang paumokon. Guys, chicharon dia, mo nating isagol monggos, chicharon. Diya sa gulan nato kamunggay gamay. Ngaran guys, nakakuha na ko pan guys, kamunggay. Karos na kamunggay kaya itong isagol sa munggos. Wala namin magdinga guys kay may dagang bahaw kapili. Marami ang mga initin, nandiyan kami magdinga ginagpanyo ito no. Nagpapas mama, sige kan kapas kuhan. Pindahan. Morning guys. Good morning, good morning, good morning. Happy. Sorry my love daw, dinagpaglabi ng nasaktan. Sorry my love. Gutom na din, manghugas guys. Ano din, napirme din kan mo para pirme ka manghugas. Para hindi na mo dagol ba. Dalira na.
Dali naman eh, basta malata na ng munggos. Dali na na. Gabi pa na ninyo gibabad, nahumok na yung tanahon. Dali na lang tanah malata. Nunta guys. Hugasan sa. Naman. Nalabi. Nanasaktan. Luwa naging signal dong. Mukha na pagkatang signal. Mana? Nana guys, sagatang munggos guys. Sugod na siya kalata. Ato na ni siyang igisa. Sa sibuyas o sa ahos. Nalata na guys ang munggos guys. Magisa na ta sa lamas. Nana guys, ato nang nagisa ang ahos, sibuyas o luya. Ato ni siyang pa-brownon kay arong humot. Ang manatod kuan guys, gisa ato na naibutang daris kuan kaldera. Na, ako na ni pasang ilang may signal. Manos mama kay way signal na padas Domingo api signal karon way signal ka anjo ko ina kada Domingo na way signal. Kada Domingo dalan nila ko ano nila. Ato na nang itakang upan guys, balik kag lamas ra mo yang gigisa para umot. Ninja ato ni siyang butangan upuan sabaw. Sabaw-sabawan na kuan bagalay. Lami man o pinagisa kuan lamas kay umot man siya. Mama di makakaos mama dani kay makariak ni kuan guys. Arthritis. Nga na rin teknik papaugason di katakan karong magbihip ka. Ni banggod ko eh. Alwaros pa. Sabi ba? Bisa mo ka na, pwede na siguro mulakaw. Hindi na kamulayas. Bisa mo ka naman yun. Ang atang isagol guys dahil si Charon. Si Charon na hang. Alang-alang ba yun ah? Asa na bunting pa? Bunting yan. Sige pangitaan. Pasap mo iyan. Ato nang ilunod akuan guys si Charon. Iwata sibuyas guys, okay? Para masarap ang ulam. Dinggin mo ang tibok ng puso. Ingan sa raman mong hiniwang sibuyas. Awa murag na huwag mong ko sa sikatang suka pamluto. Mura man ni siya nog munggos guys kay zaman ni paborito ning munggos. Sa gamay pa di mo ka gulay, buwang pa tagpilin-ilin ug sa paagi arong makakaog gulay. Bakit ni mo sila di ang konsa ibon? Ha? Di mo yablihan mo yung sila di. Lumigason din naman tika. Bilat niya. Bilat niya ko. Nada kay bilat gi. Tingnan mas mama. Bilat niya ko. Klaro. Tingnan mas mama bilat niya dinagod kay bilat. Wait guys. Gilo na nato kan guys si Bujas. Lusurot ka ta mong guys. Iba ni di uy. Tingnan mas mama nga bilat niya. Nakalimot bang ko lang. Iyang bilat. Puray gidangatan, nakalimuti, salam. Ay klaro ni mo eh. Nag-vlog ka, pataka ron ng yaw-yaw. Ay klaro. Bilat niya ko no. Kamera man ni mama na bilat ka muwa man. Namuhat ra ko kay na ako ni bilat sige yan. Buka lang. Kanang pabukawon day naguman. Di na ni mo. Luto na. Magprito tagbuhat nga putput. Pagka, garuman din. Naluto na guys, sagatang munggos guys. Magprito na laman tadari. Tagsayit ng diha sa ibabaw. Kana naatan sabon sa kuanta. Magprito tagputput. At ang iparis na ning mahalaga ito na. Utan. 20 na ang Alimog mo kasi sila kayo. Napo-history din. Usa naman eh. Usa man eh. nga guys. Buhat nga putput. siguro na diha At ang iparis sa munggos. Naliwaros sa gamuang bay guys. May nagtabi na rin. Pinagtabi dito. Waras mo! Yung sa photo guys. Aw, bing kalay. Lama ba na malit ba? Naku na naman itbay. Sorry kayo sa abala. Ay na malit.
Ma, Nanindahan. Nawa na pag signalan dyan na po ni nga pong balik ni nga ang internet. ano nga po? Nasa man ang PLDT nga kada Domingo, inaadya ko yung kada Domingo na naman na mag-inana. What is kada Domingo ra kisa as labi sa globe Upgrade na bin, Walag upgrade na bin. Nga naman kada adlaw o kada Domingo man. active basin kuwan silang server ba mag Naku sa man. Oh, Hindi ko, may kaon ako. nagkaon na ka? Mag-ice cream tama kay sakit aghanguan. Tampo man. yang giba kay murag labag sa lubag. Murag awag, asuman ang patugin na bugay katawaan. Kuya, ano yun? Oh, ano ka ba? Wow. Mamahaw na. Gupo? Ako. Ya, nawa pa ko na siya. Mamahaw na na. Mag-ice cream ni mama, huwag mo labot. Yung katawa ba murag patay. Kasi mo, Ano, di ko na na. dali-dali, di mataas, ano eh. Nabuntas na. Nga na jud ba sa paborito ang sultan? Nana guys. Nanagkuhan guys munggus guys na nakulor po wa kaya gibutang nga si Charon kay with sili. Hanghang. Ano yung sili day? At si Charon. Lami kayo? Lami kay nang halang inuon. Kuhan ka ma? Di ko. Ut na pag-order ni Gian ng Shopee. Hayahay ni bata sige ra mag-order og Shopee. Isa ka na ijang gi-order. Halos naman kada simana na i-order. Unsa na imong order? Paros. Tanaw na to guys ug unsa nang ijang gi-order. Kuan ra ni 166 pesos. Na, tinapa ninduta pa. Ito nindot ay. Ninduta bay. Awa. Ama nindot. Ah, sapatos. Pang short. Pang shoot mo ni bagay kayo. 166 ra. Dapat ikon pagka ito munta na. Wait, itong puti lang mo na lang nila stock nila 15 ka booking nga ni. Hilig kag puti gi. Sunod si mana lain na por Ay, orderan. nasaan? Karon ko numa lain na ko na pod sunod si mana ma. Pag sirgi. Poho. Ba oh. Di. White. Si Mingkoy guys kay mali isang dari di ah. Maglag si Mingkoy dari sa Tidiber gi asar si Mingkoy gi. Ako tagas na, ni dagan mo kita ni ana. Mahaglok day po na sila gingana Tidiber. Anak.